isip Cebu City Veterinarian. Kinis Dr. Alice Utlang, mo ni siya bayhon sa resilience. Nga, mahimo ba siya mangluod? Mahimo ba siya nga mo-resign na lang? Mahimo ba siya mo-retire na lang? Pero wa. Gigukod siya ni Anhing Mayor Edgar Labella, gigukod siya Mayor Mike Rama. Agwanta si Dr. Alice Utlang. Katong gibuhat sa upat ka mga trabati, dinangop sila sa Civil Service Commission, na timingan lang. Ang Civil Service Commission isog. Sa kaso nilang Dr. Alice Utlang, wag ginahimo ang Civil Service Commission pagtabang nila. Tayo, napila na sila katuig nga gilabay. Ubos sa lagda sa Civil Service Commission, usara katuig ang maximum nga di ka makatuman sa imong plantilya a posisyon sa gitakda gyud sa imong kontrata uban sa local government unit or sa national government agencies. Sila Dr. Alice Utlang panahon pagong Labella, hantod na lang puli na lang sa Maikrama. Pila na sila katuig nga gipanglabay og nagkalilain nga mga departamento. Karon, gipahibaw na ni acting Cebu City Mayor Raymond Garcia si Dr. Alice Utlang mabalik na pagka Cebu City Veterinarian. Diin nila gilabay si Dr. Alice Utlang dito sa Cream Deck. Perting layo barangay Bukirang barangay sa Taptap sa Cream Deck. Higala na mo Dr. Alice na mayuta unahas Cream Deck diha sa barangay Tagbao sa Cebu City, planan sa Cebu City o sa Balamban ang ilang yuta. So, makalabay ni sa opisina ni Dr. Utlang. Amo itong hapiton si Dr. Alice Utlang dito. Amo bang pangumustahon, kuwa ba magmingaw? Susuwa mo ng magmingaw? Pwerte magyapong aligrihan Dr. Alice Utlang. Kung ang iya mga tao dito sa Cream Deck, lipay kay niya. Ingos Dr. Alice Utlang, akong training, hayop, gibuta mo ko sa Cream Deck, mananom ta. Magkat-on sa taon-saon pagpanom. Magkat-on sa taon-saon ang agrikultura. As ka naghanay ng tanom, ni Dr. Alice Utlang dito sa Cream Deck. Daghang kay siyang innovations dito. Gagihimo. So, tinuod dyan na bisag asa ka ibutan kung gusto dyan ka nga makatampo, doon na dyan kay mahimo. Nakapait dito yung taos Dr. Alice Utlang na aksidente. Diriyot mamatay siya. Dr. Alice Utlang na aksidente yan sa kinakikuyaw. Baya ka ng mga das bukid. Ito iyang anak, yung taon ni Hangyo, ayaw na laga ito sa. Ni Hangyo, yung taon, ayaw na sa i-assign mama dito sa bukid. Mo pa mo ito, pag-recover ni Dr. Alice Utlang, mo ito nahimo siya kadiyot nga special assistant to the mayor sa ito yung trabaho. Pero wag siya trabaho. Galutaw-lutaw lang ito Dr. Alice Utlang. Na finally, karon doon na itarong nga liderato ang Department of Veterinary Medicine and Fisheries, DBMF, sa Cebu City, nga nabalik na si Dr. Alice Utlang isip atong Cebu City Veterinarian.